Nagbilaran, sunog ang kinaingnan, ni Ulbo katong kalayo, hapon sa alas 5. Atak mga tao, sa tindahan kita mo rumbo, matadiro ay kansunsilyo, nidagan mi sumbong sa bumbiro. Ibulhot na ang bumbiro, purot-purot pa ang trambutso, nanaplin ang mga tao, nang giguyod na og kaldiro. Ambag taga bumbiro, mga pulis na nagmaniho, ang tubig kapabuot og silit, kaysa pusti ila kining gikawit. Mikatay na ang kalayo, hospital maoy girombo, masakiton grabe kaayo, sa katrigadungag panlukso. Abtik mga masakiton, kay kamo na sunod-sunogon, masakiton ga kuros-kuros, ang uban midagan ga tabanog dextrose. Tambal sa masakiton, ang katriray asunogon, kay bisag unsa ka grabe, maning kamot silang malibre, masakiton nagpatugtog, kay wala mahadlok sa sunog, ang uban wala mga tulog, kay ilang ihi nang gibara sa pantog. Masakiton nang giboy-od, nanagan sa bintana nan laktod, ang doktor wala natagda, sa operating room gabanda-banda. Masakiton uban gihubak, nang lusot sa bintana og nangambak. Masakiton unta naning kamot, ang operasyon mauna po'y nabutbok. Doktor ga kinuktok, gidoo sa pasinti o gibukbok, ang uban ga hinanok, gapaabot nga tiwasan og look. Ang ubang masakiton nang gipinaw, kay nadaot sa tiktik ni logaw, pag-aksyon sa ginawag kabugto, ang utot maoy nanimaho. Solong taga Purinarya, ang minatay pangwaan og impilya, kay inig abot sa tag-iya, ligoon na lang og bindita. Ang minatay gisini na agbanlon, kay mo sakay na kunuhay og porlon. Ang minatay kalit lang hingbangon, kay daghan pa siya og baronon. Solong taga Purinarya, ang minatay pangwaan og impilya, kay inig abot sa tag-iya, ligoon na lang og bindita. Ang minatay gisini na agbanlon, kay mo sakay na kunuhay og porlon. Ang minatay kalit lang hingbangon, kay daghan pa siya og bayronon. Ang minatay kalit lang nabuhi, kay nakalimot pagpangihi.